Day! Day! Sakit kayo, Day! Yan! Mahang ko yun! Tawin ko, Day! Sakit kayo, Day! Kumulo na ko, Day! Okay! Wala, nag-green na siya, Day! I-offset, Day! Kaya mo nang batik kung naman magsakit, Day! J-O-M-I-E! Yan sa lobby sa mga Jumega din ano nga nakasubscribe na. Kung nga pa nakasubscribe, ay kalimot mag-like and subscribe, like and subscribe, like and subscribe! Iring lang po ng bell! Ting, ting, ting! Iring! Wow! Tiger! Tiger na dahil! Oh guys, karon guys, it's a very special day kay... You know, mga things kabuhagan sa isa katao kung ma-heartbroken siya. Siya ba ito, Day? Kung sa babae, di ba? Sa babae, istorya mo ko yun. Sa babae, di ba? Magpaputol ba na silang buhok? Ang sa mga bayot, kay magpa-straight silang buhok! O karoon naman, gusto ako mga mega dire. O ganit siya, kay... Ay, saday! Nasa kaday! O ganit siya, kay naani siya sa season 1, 2, 3 sa Naruto, Shippuden. Sakura! Kung karon mo, ato sa kung asa ni siya, nagpa-pink o buhok, magpa-straight ko buhok, although ganan ko magpa-ash gray, pero wala pa. I-save na siya mga 6 months from now, and di na natin padugayan pa mo, ato na take! Wala palay. Day, gwapa kay Kuday! Day, alisa, Day! First kay ka na. Gwapa kay Kuday! Ano gwapa mag Kuday? Gwapa kay Kuday! Actually, ako ang kuhan dyan in life, ako ang peg in life kay si Jimin dyan. Awa na itong mga kulintas ni Rawa. True. Itong mga kulintas ka na 49! Mahal ni Day, mahal ni. Di mawag 49. Pero 100 di ba? Oh, mahal na. Dili siya sale. Pero gwapa dyan ko lately. Naamo dyan ako napansin yun. Ano sa yun? Seryoso ko yun. Inspired ka? Tanawa, ha? Inspired ka? Ganun ba mang good niya? Patak mo naman! Mag-vlog kung dako niya. Wala, nakagwapa ba na ako? Nakakilize ka nga, gwapa kita. Oo, ganun na yun. Ano nga po? Ano ako peg in life kay... Wala, kagwapa na ako, uy. Naulaw si Randolph si mong gwapa. Naulaw ni Randolph. Tungod si Randolph! Salamat, Lord. Kay kuan kay Lord. Wako'y tatsa, Lord. Mura kong Julid. Ay, Randolph! Randolph! Okay! Gabisay pa na ito! Bakit ko? Okay, sama o mano, mga di ko murag buta, day. Dili, day. Gwapa. Gwapa ka. Madilim ang iyong paligid. Hating gabi, walang hanggan. Anyo at kulay ng mundo. Sa'yo, bulag pipi at bingiday! Bulag pipi at bingiday! Ato na, ay! Busy ba na ako, day? Okay, so dili daw ko no magpariban karon no. Ang plano daw kay Ash Grace ala Jimin. Jimin is shock. Kulbaan ako guys, sambot lang. Okay, laban te. Tsaka kung kuhan day karon, siya pangalan ni mo te? Pau Pau siya ti Pau ang mag-design sa akong buhok karon. Kulbaan ako. Ganun di ba ni mo i-frustrate te? So ready na ka? Ready na! Siyempre! Pakpak! So mag-start na sa mo? Laban lang jud te. Laban lang jud! Mapangit ko to ba sa Gray? Kaya raman no? Laban na kasi. Laban ako sa pagka-Jimin te. Laban! Ready na ka, Jomi? Ready na! Hello! Mato no, nakulbaan ko ani kay nakatry kong pa-color before and sakit jud ang bleach na part pero tiis ganda jud na. Kung gusto ka mo gwapa, dapat masakitan sa ka. Extra beautiful kay ko today, day. Kiss ko, be. Ay, pag-kiss day. Kiss day, day. Oh, ali day! Ali
you day! Ang i-expect ka niya. Ribbon. Ribbon, Jod! Kaya ka i-bleach dyan. I-bleach din ito dahil. Nakulbaan ko dahil. Bawal di ba, te? Kaya madaot ang buhok pag i-bleach. Basta machorva daw siya. So, ganaan po daw si Ate Pao nga. Wavy akong buhok. Messy hair, don't care, te. Hindi siya flat. Kay bagay sa imo nga is legit flat. Sige, te! Raan ka sa mga bagay-bagay. Laban na ta diri na. Update, so humanata sa atong first nga bleaching, no? First stage pa ni siya. Pila ka minutes ni siya, Rek? 25. 25 minutes. Okay. Okay, kagwapa. Bakit ko? Okay, hugasan na, no? Nagka-start na bito siya blonde, guys. First pagani. Amazing. Halaka. How to be a K-pop star. Ding, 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 ding. Marshall Sangoku. You know? Okay, update. Okay! Mura na kog sa Dragon Ball ani. Huwag si Sangoku tino. Laban sa itong pagka-Sangoku ba? Ano effect sa first na kuhan bleaching. So, right now, kay second na po nga bleaching. And, di rin na po dahil. Pwede po din na nila ito eh. Charing. Life update, naka-move on ako. Charing! Sumuto no, nabalot na itong buhok og silupin. Panahon na para mukhaon. Naibayot nga napas mo, ni Ron siya nagbukok na napas mo. Laban! Jollibee, you wait. Kabisi ba? Okay. Mga unta. Muto guys, akong ipa-color akong buhok kay na-event karon sa 21 sa Compostela, no? Compostela, Cebu. And magsayo ang inyong Omega. Ano? Nakakala mo dyan tayo ducks pala. Okay, yuyot ka. May pagkaon na niyot. Wait, pamatog gusto pa rin yuyot. Wala itunog eh. Namay tagway ni Jollibee. Busy ba? Busy ba si Jollibee? Wait for me. Knock-knock na dayon, knock-knock. Ikay naknak! Ikay naknak! Imong mama naknak. Ano? Sorry tita. Nagdano ba imong mama sa akong vlog? Ang chat ba imong mama na ako yun? Dawal siya lang sa imong daan nga vlog. Ano siya? Jomi, nagkagwapa lagi ka. Ay! Thank you kay tita. Ay, grabe ay. Bakit ko? Nagka-blooming daw po. Ano siya tita ba sa mga move on? Katulong proseso. Ay, kaduha pa din ito. Murag diri na ang hapdos nga party. Okay. Pila ka dira. Gano'n kay mong naong, day? Balik ka. Di balik ang supaw, day. I love you, day. Day, bisag supaw ka, day ba? Ikaw pinakagwapa na supaw. Pau. Ang supaw ng buhay ko. Okay, hapdos siya, day. Okay. Over natin, no? Over. Glenn. Hapdos siya ka rin, eh. Kaya ano mo yung kapila na Lagi nun, kasakitan. pila lagi ko na sakitan, kani pa ka ha? Ang nasugod na siya hapdos, te. Is ganda kay siya. Katula kay sa likod, uy. Laban! Bawi! Huwag tusok-tusok ang mga gagmay nga dagog, tino. Pero laban naman ka ha. Hindi na yun siya laban, te. Sakit kayo, te. Hindi na ko. Undang na ko. Tumong po na akong gingan sa una, pero padayan siya po. Okay. Day! Tabangin ko, day! Mas isog lagi si ano, ang gilang. Isog dyan na siya, te. Ako dyan pinakatalawa, guys. Sakit kayo dyan siya, te. Wala. Ay, isog na siya, te. Strong, independent. Supaw na siya. Sakit na siya, te. Ay, te. Iri ka na, te. Ay, kaya pa, te. Di kaya pa, te. Ay, ako lang disagit, te. Kaya mo rin. Oh, guys. Na-carry mo gini mong hurt sa good mo. Is ganda. I changed my mind, te. Balik na itong black. Taas na kayo ba? Balik ng black. Yun sa manini mo kung kaya, day. Oh, sakit kayo, day. Low bitaw akong tolerance sa paint, eh. Wala sige. Uy, charot lang. Charing! Maoy, no more. Dili na tiyo. Oy, happy akong kuhan karon. Love life. Happy ako love life. Ay! Tinuod na siya. Charing! But lang kung tinuod. Tinuod na lang nato. Aplos pati sa mata, tino. Piyong na ko, te. Aligit, te mo na dyan ni. Tulo ka amahan na mo.
kayo, day. Wala kayo mahal. Kung sakit. Huwag ko'y mahal. Namanggod siya sa layo. Yot! Pagkuyot, be! Yot! Pagkuyot! Hawini ko, day! Bakit kayo, day? Kumulo na ko, day! Ah, kayo, day! Bakit kayo, day? Worship ka ng sauce. Damay ketchup, te. Hindi mo na kapalunan, no? Ikat na, Glenn! Sakit na kay Glenn! Ah! Get out. Karoon, himuon akong imbutido ni Ate Pao. Okay. Okay. Oh, may liwas ni Hapdos, tino? Samyang challenge, day! Naray mong hilak ko, dahil te. Di na mo malain kung may hilak ko. Magkilak ka. Sakit ka, ano, te? Kahilak ko na ko, seryoso. Amoy stress balls, te. Aping yan sila. Aping yan sila. Aping ni mo, baby? Day, alis, day. Boss daw lang. Aping yan sila, balls ni mo, Glenn. Ano? Dahil, okay na, te. Kinara mo na kung stress balls din, te. Okay, day! Okay, day! Nakit na, day! Di, i-offset, day. Kaya mo nang batik. Kung naong magsakit, dire, day. Sumutunog, andyan na kaya sa bayot, no? Nagluha na dyan ko sa kasakit. Sakit kayo, te. Magilangkat akong ulo, te. Okay, te. Sakit kayo siya, te. Seryoso, te. Sada na kayo, te. Oh, nice kayo. Nice kayo. Nakapin ako. Oh, tiis ganda. Laban lang. Okay. Te, hapdos, te. Pag mabutang tubig, te. Siguro na-feel. Ay, sakit, te! Hindi rin ninyo ma-realize nga ako'y pinakagamay of tolerance sa pain. Usa, dapat ma-realize ni mo unsa nga pain yung gihatag sa ako. Kirin! Charis, raway, charis, ragon. Uy, te, chado na kayo, te. Uy, oh my God, worth it ang tanan. Worth it ang tanan. Grabe kayo ako, supportive kayo ako mga friends, oh. Kaya naman ko niya ate Jo. Laban. Kita kaya to ganina, uy. Mura man to, tinong mo na ito yung pinakasakit, eh. Para to siyang ako. Okay, sinuhuman na jud no ang ikaduhang part sa ato ang proseso sa pagka-K-pop. Abi na ko dili jud ako to malapsan ang inadto nga kasakit. Kaya na di ay mo na nagsanggo ko karon. Nagapa kayo ko. Apa kayo ka? Bising sound effect ani oy. Kaya ito effect dyan, ma. Oh, imo effect kasi nga effect. I-record na to yot. Sige pa yun? Sige pa yun? Lumot na. LOL! Ay, sanggo ko, agay! Ay! Nagurat ko, day! Kami! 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 Wave, magod! Hindi, kami ham na. Kami wave! Sa Jamie Aaron na. Ay, si JB na din ang kami wave yun. Kami ha. Nabara ka din. Kami! Kami! Wow! Di dapat napasok ko, te. Kaya na may firing effect akong ibutang. Sumangil pasok, te. Sumangil pasok. Okay, vlog update. So, last na lang tanong. Gray na dyan ang sunod ani nga proseso. Gay! Gray na day! Manda ka, Park Jimin! Abdus ni siya, te. Magpagka. God! Ano naman ko sa sakit, te? Okay. Abdus na siya, te. Ayun, nakapitaw ko. Ay, grabe! Uy, busa, uy! Uy! Okay! Wala, nag-green na siya, te! Wala ko ito yun. Unsa ko murag yun? Mo ko ba yun? Laban pa, di ba? Laban pa, te! Hapit na ta! Laban, last na lang, jud ni. Makasugakon na ko sa kasakit. Di mo ba sa sound effect? Okay, asa na kumana jud tanan nato mga proseso no kani makita na yung surpresa. Nagulbahan ko te, what if black ni te ba? Inadto ka sakit yung balik day black te. Ah, ito te, say na. Holiday, gwapo kay ko day. Bakay ko. Hello, sige na te, laban. Yung hiday. Okay. Naugod ako po. Ala, gwapa kay ko day. Gwapa kay ko day. Ala, ka gwapa
Kapan ako, uy. Kapakit eh. Hala, Diyos ko. Gopo kay kasi. Kasi lang no, kaya mo sang ipaugan no, tanawa ni Karon. O Karon, nahuman na dyan na tong buhok, no? Tada! Love you so bad! Love you so bad! Pangay, paguganda day? Meron siya, guys. Oh my God. Gwapo kay ko. Huwag kasabot kung gwapa ko, nga gwapo, nga gwapo, nga gwapa, nga mo na siya! Ay! Get out! Okay, so nahuman na dyan mo na dyan na itong final nga kuan. Buhok. Ibitaw guys, kung ganahan mo guys nga ma-achieve niya ang inyong mga K-pop nga mga fantasian, hila mo dire sa Lux Beauty International, located siya here sa Century Plaza, ground floor. Ibutang na ko ang address now. Tcharay! O karon. Go-offer pa rin sila og microblading para sa kilay ti Pam, no? Salamat din kang ate Pam, kang ate Pao po dito na busy kay siya. Ano si microblading te? Semi-permanent makeup. Oh, para siya sa kilay. Para So, kilay ano is life, di Oo, ba? pag kilay is life. Di rin na mo, ani na mo sa Lux Beauty International. Oh, di ba ito na-achieve? Natabok na. Tumati na, mitay mapapay. Ramite. Salamat din tate. Bye-bye. Ito, ito sa amin. Thank you, Joe. Kamakano. Tara. Yes, thank Tara, you. bye-bye. Ito sa amin, ma'am. Thank you. Bye. Ada. Bye-bye. Huwag mo na to, muli namin sa vida kay mag-shoot pa minaw o another video, tanawa siya. Napoy vlog si Angela about Annie and Muto. See you soon. Bye-bye. そうさ悲しみを優しさに自分らしさを力に君ならきっと